Good news alang sa mga konsumante sa Davao Lights, ang lit doon ay pag-ubos sa bill sa kuryente karong bulana. Ani report ni Argil Relator. Gikan sa 9 pesos and 21 centavos per kilowatt hour ni atong Disyembre sa miaging tuig, karong Enero 2025, ana na lang sa 8 pesos and 99 centavos per kilowatt hour ang singil sa kuryente sa mga konsumante sa Davao Light. Buot pasabot, miubos og anaa sa 22 centavos per kilowatt hour ang singil sa kuryente. Kung kwentahon, ang pamilyang dunay average nga 200 kilowatt hour nga konsumo sa kuryente, ana sa 43 pesos ang matipid kung itandi sa miaging bulan. Ang maong rate ma-apply sa bills nga madawat gikan January 11 hangtod February 10. Ang pag-ubos sa singil tungod matud pa sa pag-ubosab sa market prices gikan sa Philippine Wholesale Electricity Spot Market sa Mindanao. Hinoon, gipasabot sa Davao Light nga dunay pag-usab-usab sa presyo sa market. Busa, gipaabot gihapon ang binulan nga pagsaka naog sa power rates. But duham good ka factor atong i-consider sa rate. Again, the consumption and the rate per kilowatt hour. Ang consumption is beyond our control. Ang nagakontrol ana is the customer. No, sila ang nasayod kung pila ilahang number of hours paggamit silang aircon, electric fan ug ubang pang mga appliances. Luyo nga ubos ang singil sa kuryente per kilowatt hour karon. Ginaawhag gihapon ang mga konsumante nga i-manage ang ilang pagkonsumo sa kuryente aron malikayan ang taas nga electricity bill. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.